Nagabot-abot ang mga pahasubo o pagyukbo ni atong weekend unots kamatayo ni Kanhi Gobernador Vicente Dela Serna o Tingting Dela Serna. Gihandom siya gumikan sa iyang kagool o kadol sa iyang kasing-kasing ngadto sa mga kabos o sa mga nanginahanglan. Anang report ni Nico Serino. Ni atong adlawng Sabado, mitaliwan si Kanhi Cebu Governor Vicente Tingting Dela Serna. Lung cancer ang gikatahong gikamatyan sa kanhi opisyal sa edad nga 66. Subay sa iyang panugon, gituman sa iyang pamilya nga ilubong siya dayon. Mao nga kagahapon, gihimo ang yano nga pagtumod kaniya sa katapusang pahulayan sa usa ka pribadong samang. Nihatod sa iyang lubong ang tibuok pamilya ug mga suod nga higala ug kaubanan sa gobyerno. Karong adlaw sa Kapitolyo, gipaubos sa half-mast ang bandila agi og pagyukbo sa kanhi gobernador. Mihalad og santos nga misa ang provincial government alang kaniya. Nagsilbi si Dela Serna ni atong tuig 1992 hangtod 1995. Sa misa, mitambong ang mga local officials, pinanguluhan nila ni Governor Junjun Davide, Vice Governor Agnes Magpale, ingon man mga empleyado. Dito sab ang pamilya nga midawat sa pahasubo sa mga opisyales. May hamubo nga eulogy nga gihimo pagkahuman. Gihulagway nila duol sa kabus si Dela Serna. Siya ang nangamahan kaniadto sa Provincial Ordinance 93-1 nga naghatag og kahigayunan sa mga nanimuyo sa mga provincial lots nga makapanag-iya sa gipuy-an nilang luna. We are thankful sa iyang nabuhat. The provincial government is immensely grateful ni Governor Tingting. Diha nagsugod yun ang atong negotiations. We are saying goodbye to a very good man. A man who really loved the poor in the real sense of the word. Every action, everything that he did was really for the poorest of the poor. Nico Sereno, Balitang Bisdak.